Yan. Get your slipper. Dali. Yan. Magdudumi na naman ang kamay. Magdudumi ang kamay. Your hands will get dirty. Tala. Tutoy, madumi naman ang sahe. Medyo mahal. Saka pa, alin ko itong ay, may bakterya, may bulati yan, may mga insekto yan. Sige ka. Pagkakasakit ka, you will get sick. Hala, tingis na lang. Yun ang mami, nasa kwarto na si mami, may dala doon chocolate. Hindi nila siya mami. Mami has a chocolate. Dali, mami. Dali.